Marso 15 pa lang nisulat si Antonio Tansepec, General Manager sa Emco Plywood Corporation nga mapugo sila sa downsizing sa empleyado o kung dili man temporaryong ihunong una ang ilang operasyon bunga sa total lagban sa Caraga. Ang buhis nga among gikinahanglan niining mga kumpanya na minusan kaayo. Bulan Abril, 2 ka semana nga napugos og temporaryo pagsira ang Philippine Softwood Products Incorporated kon PSPI nga niresulta sa temporary layoff sa mga empleyado. Sa sulat sa PSPI ngadto sa mayor sa Magallanes, wala na igong working capital kay dili na igo ang inventaryo sa hardwood thin stock nga gamit sa dagway sa produktong plywood. Totally, wala na gayon hasta palkata, wala na gayon mga materials nga ihat ibahog niya ng among mga kompanya. Mao kana ang among gikahadlukan. Giingon nga nihinay man tuod ang produksyon apan nidako hinuon ang koleksyon sa hauling fee sa Magallanes sa mga sakyanan nga mosulod gawa sa lungsod. Giamindahan ang ordinansa og strikto gipatuman ang giumintuhan nga hauling fee. Sa bulan July lang, niabot sa 125,000 pesos ang koleksyon. Bisan man og niubos ang hauling sa mga dagkong sakyanan paingon sa duha ka higanting wood processing plant sa Agusan. Ang kuan po di amo pong naobserbahan, mangutan namin sa mga tracking kanang tungod kay layo na kaayo ang kuhaan ang source sa kuan sa kahoy bale mo na niya. Tapos apektado pud ang diri sa kumpanya tungod ana nga kuan. Dunay 590,000 pesos nga binulang ira sa Magallanes. Dakong bahin ini ang mapaingon lang sa pasweldo sa mga empleyado. Sa dili pa kumpirmado nga giingong 30 ngadto 40% nga pag-ubos sa produksyon sa duha ka dagkong planta. Nabalaka ang LGU sa dakong iubos unya sa dawaton nga ira tulo ka tuig gikan karon. Gikatahong makatulo na lang sa usa ka semana ang operasyon sa PSPI sa Magallanes. Ug sa dili pa beripikado nga impormasyon, gipatuman ang no work no pay policy sa ilang empleyado. Rog Cultura, Patrol sa Caraga.